Ani ay pampa good vibes mga kapuso sagad sa mga tinunan. Mangandoy gayud nga makalampo sa pagtungha, makagraduate sa kolehiyo ug makaangkon og maayong trabaho o negosyo. Apan lahi kining usa sa mga tinunan sa grade 12 sa Mayor Pablo O. Lim Memorial High School sa Marawis, Valencia, Bohol. Kay atol sa Career Guidance Program ni atong February 20. Inay formal attire ang iyang gisulob. Attire na hinuon sa usa ka mag-uuma nga maoy nakapalahi kaniya. Gihulagway sa uploader sa video nga si Yus Cooper Honey Igagamaw nga magarbuhong gipakita ni Renz Dalagdagan ang panginabuhian sa iyang mga ginikanan nga maoy iyang nadak-an ang pagka mag-uuma. Alang kaniya, ang mag-uuma dili angayan ikauwaw. Inay gani angayan kining ikapasigarbo isip usa ka noble ug honorable profession tungod sa kadako sa natampo niini sa nasud. Alang kaniya, ang mga mag-uuma maoy mga real-life hero tungod kay sila ang naningkamot nga may masaw ang pagkaon ang mga taladkananan sa matag pamilya.